kumpisal. So una, kita sa simbahan na atay kumpisal. Apil na sa ato ang mga sakramento nga gibilin ni Kristo. Ngano mo kumpisal man ta? Naana sa Biblia. Kung Biblia atong basihan, tinaw man na dire sa Sirach, Kapitulo 4, versikulo 26. So may gingon dire, ayaw kaulaw sa pagkumpisal sa imong mga sala. So pagkumpisal unta. Muna yung nakasulat sa Biblia. Nyasa man ta mo kumpisal. Na ako na dire sa Biblia gituduan ta mga kumayon ta nga kanang kumpisal dili mabasa sa Biblia naa sa Biblia. Ito Sirach, ibasa ganina. Atong basahon karon kay nang Ecclesiastes. Kaya ingon man dito nga ayaw kaulaw sa pagkumpisal sa imong sala. Asa man nato ikumpisal sa pare. Mo man nakasulat dire Ecclesiastes Kapitulo 5 bersikulo 6. Itugot nga imong mga pulo makaang kalimos sa pagkasala. Busa isugid sa pari sa Dios. Sumuna ang natin kumpisal, isugid nato sa pari sa Dios. Dito tang kumpisal. Nganong sa pari man kay mo ni gitagaon og gahom ni Kristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao. So nana diri sa Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 20 versikulo 22. So manigingon, kisulti niya kinugunya gipan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang masala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Gahom kini nga gihatag ni Kristo sa simbahan. O nga kitang Katoliko kay nagsunod man ta sa gitudlo ni Kristo mo ginang naatay kumpisal. Kumpisal ta sa pare. So diri sa tua, so tanang parokya nagini sa schedule sa kumpisal. Diri sa tua kada first Friday. So mari mo dire alas 5:15 so makumpisal na siya. Ngano makumpisal man ta? Munay tudlo na sa simbahan. Tudlo ni Kristo. Og inyo na siyang masinati kapag inyo nang buhaton. So mulingkod naman na pare diha. Pag tindo ka na ng katong ni kumpisal, di mo pulay mo. Manguros mo na siya. So, simple naman kayo, din sugid sala. O depende sa pare, pwede pumingon mo nga, bendisyon ako pa di, nakasala ako, din sugid na din sa sala. Pero diretso, direkta na. Paglingkod nyo diha, basta first Friday na diha. Lingkod mo na siya. Pag gaganda ka ng mga umpisal mo ng maglinya. So, nikuha na mo direkta na dahil mo, sugid sa sala. Dayon pagkahuman niyo sugid sa sala, so mo na ito nga gahom sa Dios nga gihatag yes tong kaparian. Kay ang kadisyon ni saka si Kristo sa langit, iyan ang gihatag ngadto sa mga apostoles ug ang apostoles naghatag ngadto sa mga kabispo kay nagordinama sa mga obispo, gikan sa kabispuhan ngadto sa ato mga kaparian. So nagpadayon na nga mga pagtulunan nga gibilin ni Kristo diha sa simbahan. Muna yung rason ngano natukod si Kristo og simbahan kay mo padayon. So muna kanang kumpisal na ana siya. Dayon masinati ninyo na ma-experience na ninyo kung ang umpisal na mo. Ako gini akong ma-experience yun inig panahon sa kumpisal. So muna sayo naman siya kayo inig kumpisal. Kaya di man po pwede nga magsigitag dawat sa lawas ni Kristo nga wala tay kumpisal. So itong paningkamutan, kadaghan na po nato karon nga dili nang umpisal. Kaya mo sila nga, ang uban pong mga reliyon, di na kuno mo kumpisal, mo direkta na sa Dios. Kaya kuno ang pare, makasala mo po. O tinuod na siya. Pero, sama nas doktor. Ang doktor, magdaot po na. Kaya mo doktor na gidaot. Nangamatay gani. Magdunay ko doktor nga, dire, silingan na to. Mamay dito siya bursitag tambal. Believe ko to nga, grabe to mo. Kung ka kay isip tong tambal to bisita, diyan nabalita na ako, nagdaot man. Patay ang doktor. Pero nagbuot mo pasabot kay ang doktor nagdaot, dili na tamo doon sa doktor. Ang Biblia nag-ingon.
moduol gyud tag doktor. Nana nasulat na sa Biblia nga kung natay gibati moduol tag doktor kay matud pa sa Ginoo nagpatubok og mga tanom og ang pharmaceutical nagtuon niya na og dunay tawo nga nag-eskwela na para mo gamit atong mga tambal naa sa Biblia na siya gisulat na siya sa Biblia sugo na sa Ginoo mo nga siya nga sala kung dili ka mo atong doktor kay naay panahon nga manginhanglan jud kanila so mo na siya sumupod sa pare upod na sa tuwa nga modul sa pare kay sugo man sa Ginoo nga mukumpisal ta sina na ang mga sitwasyon nga pagtulungan para na sa kayuhan nato ug mo na yung magisugo sa itong simbahan. So, diri lang ko taman aron